Dala may isbay, may pag-abot pero maghatod ko og kuan. Maghatod ko og bugas sa among kapunungan sa pundo. Katod ko og bugas sa pundo to sa Nibrok. Bayad sa pundo namo. Wala ko rin kwak-kwak. Bigasin bitaw ni sa among kapunungan. Kay lalagi. Libot kami dito sa highway sa Napo. Kung meron matugdang sa college, sa Alicia College, kaya dito ang bahay sa Napo. Yan, tungkol na rin class. Bukas na ni, may kahoy, magbayad ng kahoy, 20 pesos. Kaya may kahoy sa bahay. Mani among kapulungan sa Kamatadson. Nata ko gas, malaki. Pinaka kauli sa tawag ng bahay sa Ramatgan ron, hanapin. Kitaanan na rin college day ron. Masabay rin yung simbang alin dati. Asang simbang alin dati? Laya. Nadyo mandi ay di manday pwede kuan motor. Kuan ni kaawan na mas grupos pundo namatay lajo man dyan. Abi nahagdap rin sa karsada. Sudlo naman ay ilang bahay. Baka dyan man di ay ni. Asal ni dapit. Dapit man ni sa kuwari. Iniguli dagto na kumuagi. Dagto siguro kumuagi sa kuan. Kanang college. College nga iskulahan. Ingan mo itong hangigagaw katong kaabang nagatod sa pagkuan nga. Sa college ko numuagin, sa ko nakag-college, mura po kog di tagalis siya. Yo ko kaswitog haybay dan nila. Asan ning dapita? Awa-aw ba? Nune ko kokok. Lazo man di ay Ginoo ko abi ko kuan. Deura. Hala na may tulay. Kalatay wag ako ng tulaza. Na may tulay. Kanilang ibang kapunungan na mo ang lazo-lazo makay tuod. Katong time tas pagkamatay nga nay naghatid. Diya pa ko pwede rin tatog sabay na dito ag kuan paghatid. Karon hagbay mo na siguro 9 days na malagi tulay, na malagi tubig. Kuhan ng nabraha. Hala. May tao na pangutan ha. Si Pedro Kuray may siguro na. Kita laman ta sunod namang lakang. Lagin mo ka. Kasakaba ko na ni. Palampit ka na ko ni. Ano ako? Ito am na ini. Tunis tiso. Ginoo ko. At bang manis kuwari sa una gyanang namang luhiyong. Yung atos na po. Mo naman ni. Nabi ilo. Pastilan. Nanay ilo nagkahoy. A few moments later. Namigay mo rin sulan sa college.
may college service siya, pero pa rin nag-open. Pa? Ilang taon na eh, nag-open naman siguro. Sa college. Naglibot naman ta. Kasi kanina. Ito agad tata. Niyagi sa akong nagyanan sa una. Maraming bakla yun sa una. Bayad ni Juan, kwarta. Bayad ni Minalke. May agis takloy. Ano ka sa takloy ay, dugay kong panahwa kagi dalit. Nabay ng digding kong pilit o. Kabilang bahay ni ng Francing o. Tara. Labog na katos. Yung nasod. Ano siya diyan naman sa una. Morning daan sa tukloy. Oh. Ila Burato Lorenzo sa una. Yan sa una gamay paningadaan karon. Ila alil to isa man ning takaw. So ito kan Tingin gulo. Tingin. Sawang dulo. Batong kuan. Panok. mga gwapo ng mga bahay. Sa una wala din bahay. Tamang. Bahay sa una nila Ninoy. Diyan na mo nila yung mga materya ganito yung muli mag-anon sa una ko pa ni mga bahay. Parang nakanagbahay na. Nanay ng tulipa. Nanay itong masak sa una. Pabay ulit. Masak sa itong lula. Magkamot. Nakanagbahay. Sila ba yaman? Kapit. Oo. Ha? Tindahan? Tindang sirabay diay dari. May agi. Tindang sirabay dari. Ha? Tadi si Kuan. Mama sa una. Lino. Grabe na brown man. Brown na magtukloy. Kasi nang pinibay na. Kasak ni mong lola pa. Kasi nang kalima diya. Ano bisa man eh? Namanirigulong puta. Biliwag kayo. Grabe na yung mga anak man diya. Dapat uy. Kani lang ba yung punil na gani? Ha? Pag nabay doon nila daday, anding. Oo. Ako niya nagsikat. Man, gusto ko na rin malikasada. Dapat tabaw. Yan. Nice lagi ning buwa ka, sa yung andan ni. Kani? Naibo nga ni? Wadag tagbay. Kustat niya sa kayo ng 550 ko ng kurente. Bis kayo ay tao, 500 na hinoon. 90s tura di ay. Salamat sa Ginoo kay gamay rabi ng 550 bizid. Hindi ka na kong gabayad sa kurente. Hindi ka na gabayad sa pundo. Grabe lakaw ga. Naruli? Diyan ka lang na nauhang, hanubla ka na na, duga nga nagkabilya. Po. Bukas ako? Siminto. Oo, po lagi. Bunbon. Napo, kuan kag bunbon na katong kuan inayag. Kuan ko Okay, ni. finishing man. Dua ka kubiko. Dua? Bunbon. Ah, pwede so pa, pusara. Ah, di masay di sara kay kaning bintana. Pinisen pa man ni kay ma'am ni tauran sa. Ano isang kuan di sliding.
Bosan eh. O katorang kuan pilo-pilo. Hanapin pilo-pilo. Pasinjo? Oh, nga to sama ba? Ano sa ba? Pila man to yung pilo-pilo. Dito hinatag ka to. Aw di mo to hinatag nang dito ang trabuan ba? Da sayang mo pa di mo magamit di. Amo to gipauli ada wa mo din gihatag non po sa amo. Di man. Ikaw mo ko yung patabon na ni. Ano kaningan? Napo ka, sako. Sakong simento. Huwag ka kubi ko. Huwag lang ako dito. Ang kabilya. Wa may kabilya. Ha? Agare? Ang kapital. Oo, kinaamo ni bulitin din na si Dano. Dito ko na. Di siya, nakuha ka ba yan? Oh, magkuhan kag kuan. Dugtungan pa na, kapailan pa na kalibla ka na, nagdugang. Oh, sa na pa hanog black pod. Kuan ka hanog black kuan ra. Balik 50. Okay, ibulit na to. Oh, ibulit man. Malanging na supa. Hanog black balik 50 sa kabilya, 9mm na standard kitong pwede lim. Ang kuan ra, ang kapital siya katong standard na kuan, kabilya. Panay og kuan. Pwede ra kog GS ra. GS ang kabilya? Standard ang litso GS ang kuan na, gamay ito mo kuan. Panay og kuan, standard na standard na GS na kabilya. Kuan ka bog. Anong? Walang kakabilya. Hmm. Napo ka simento. Huwag ka kubi ko. Alam ka. Kaya bulit ka dito. Isa. Pilsi nga na ginaganag ng kuha na. Gawa, audit sa dago, gawa sa. Katorong may bulit ka na po. Ay, kuha na di kabilya na eh. Tulura. Tulo. Tulura ka, tin. Tulura ka, tin. Kaya katorong may bulitin o kari. Kana ka rin. Tulura ka kabilya. Na tin. Tulura ka kabilya. Nakatong tin. Mga trabaho na ron. Wala yung tambay ko ron. Pabinta. Trabaho. Tambay ko ron. Di ka namin dito ka. Ano ito ba? Kuhaan. Bakla yun. Alam ang ni Cambrin siya. Oo. Sabi rin.